Sure mo cut off na? Humanam ka magtaya sa top 5. So, sige cut off na magkaha. Cut off. Bi dati. Oh. Aw. Sabi ko pinsa. Tata, naabot. Dada mo na lindang. Ay, wasra og kuan. Tiki-tiki duha. Di alasan ay. Oh. Cut off na. Napunta mo mga to nang nagpangit-kita di ka mo di ka to. Sa live. Dito may bukid. Ya okay na. Wala pa gyapon. Ay kunutang ko. Kisam na. Makanji. Tingali mas dudong ay nakita ni mo. Kisa? Dudong ba? Irin. Nagili-ligid ang studio niya. Wala akong kuno ka. Sure, uy. Lagi. Idala mo marisag dire. Kinihila ko na mangita lagi papa. Nagidala ni Marisol dire lagi. Pakita di ato nga wala ka. Tudlo ra sad siya. Wala. Cut off na, wala pa. Ugma pa. Cut off na, wala pa. Kasi wala pa cut off na. It's 07. Mobalik na.